Sa man ako dadala man ka na espada, bisag makaigo ka na ba. Humanda ka na, Jim. Puputulin ko yung hininga mo. Hininga si mong agtang, bungagan ko ng pangag nimo. Huwag ka nang madaming daldal. Ang baho ng hininga mo. Kailangan ng putulin. Uy, uy, uy! Ayaw koy! Tama na ba? Nganong di magkaganahan ni akong espada nga gwapo man gani kayo ni oh. Wapo lagi mong espada lagi. Kasala ka na, mapriso ka. Mapriso nga. Dili man gud ni tinuod gud dulaan man gud ni tanawa oh. Ayaw lagi ng espada lagi. Kuy, kay may ayay tana, may pagkanot ng dulaon oh. Yuyo. Yuyo. Oh. Mao man na to. Yuyo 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 yuyo. Pagpayag. Ay, sayang buko ka gud. Sa apil mo kog sayaw. Pindot man gud yung espada ba? Kani ra tong dulaon lagi kaya tanawa oh. Hala. Oh, ba? Kuha ni Wapo ano gani eh. ay na espada eh. Sige, taguan na Taguan lang lang na. espada. Ay, tara mo sa tubangan sa likod, sa likod. Sa likod di ay. Hiwa gani. Nani ko ingana di, wala man ko ingana. Ay, syempre lain pug ako ray magdula ginani. Palitan pud ka na diri aw. Oh. Elsa na kay girl maka ka. Pala. Parehami ka gwapa. Dar ang biyuta ni. Sige na. Ay, sure jud ka Jib nga ako agyud na. Pa cute cute puning pangaga ni imuha lagi ni kay Elsa man ni wala pug ako ah. Uy, ako agi din Imuha lagi ni. Ang bibi. Uy, usa man ka. Uy, usa man kamuta pa. Yoyo manggod ayo ni akong Lato-lato. lato-lato. Kamutan matakar magpanguot. Draw ko na niyo. Uy, kakiriwan og kamot. Igo ka niyo lato-lato ron. Tarong ko ng kamot nimo koy di man lato-lato tong dulaon yuyo man. Ay, sorry ko kay Jib. Uy, akong kamot manggod oy nagpatakar ang kuot pero habi akong mulato-lato. Nge, kabalo di ka ng lato-lato unsa kam daw be? Aw kabalo oy, ana ra manggod no. Pagtarong na dira ko eh siguro dara daw ko nang dula na taan ni yuyo. Sige, magdula na ta. Magtuo kag di ko kabalo ani mo dula. Sige daw, Kabalo ay. sige daw be, ikaw daw una. Powder na itang tricks. Oh, sige. O, tanawa. Lo, kuta naman koy oy. Alangan, ako pa. Ako pud koy hard po kay ko ani. Walk like a dog tanawa. Ha. Wala. Powder na si Boy. Mubaktas man, bisag way tiil. Oh, di ba? Hard kay no. Ah, layo ra kay mo tricks ako ah. Ayaw, sige, panginambog din nga. Hard pa ka sa kuha. Sige daw. Wala pa na akong ipakita sa imo ang 100% ako nga tricks. Sige daw, pakita daw. Tanawa niya, oh. Kabalo mo ko na nga tricks ko eh. Back to me mo na. Ay, kabalo di ka ato day. Abi na ko tong back to you. Oh, siyempre, back to you. Yun kay sa imo man ibalik. Aw, tama pa day, no? Pero ikaw, ang sama ni mong tricks? Awa ni, muna pinaka-special mino na ko nga tricks. Sige daw. Mora na yung tricks nimo? Ginoo ko, kasayon! Dili pa tumao ko eh. Ipakondisyon pa nako. Kondisyon unsa na manok? Kahit sana. Dili, tanawa. Dali apod, matay katugon man sa tanang imuha. Sige, bro. Hala, mo na yung tricks nimo? Nalambot ba lagi na? Tanawan man, tanawan finished product. Wow! Wow datoy! Ah, siyempre, ako pa. Master, kay kuha ni mga yoyo eh. Master, ako lagi ang master. Tanawa niya ako ah. Sige daw. Round trip Sige, around the world. pahinambog. Round trip around the world. Sige daw. Okay, tanawa. Sige. Hey! Lo, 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 lo. Dugaya mo undangan ako yoy. Alangan, ako aning ituyo para ugma pa ni mahuman. Dugaya po makaundangan ako yoy. Magbagong buhay na jud ko ani. Magpapayat ako. Hala, patay. Okay. Oh no! Ano mga bata diri magdula? Itong pulisip-tip nga. Di ba po mga istorya nga na data umuagi? Sakit ni akong likodan ano diri masad mo magdula sa kalsada daw. Naa pa ba day nakasunod diya sa dalan nga jaginganan po. Patay ayo magtubag koy masumbagan tanan dakor pag lawas oh. Ambi ako na be. Awaw mo na nimo. Alo. Mo ni angay ninyo para di na mo sigdula diri sa dalan. Magabot na din ako niya akong espada, Jib. Basa koy. Laka lubot. Sure ka, Jib, dislakon. Sige koy duslaka koy gigilapay niya tong yoyo. Karon na ka na bulag. Ah! Da, takam na boss ay gyud. Pagkandala. Agay. Napitan ko ng esposo. Ah, sakit. Klas kawan ng mga bata ani. Mo ani lubot ay.